Dua-dua lagi ko. Tara lagi tara. Sa, oy. Tak bakal dibangun kay kubasa yung CR, be. CR, ito raw. Boss, na pa may nalibang? Dapat tara na pamangka. Uy. Di ba kay masig masukuin mong mama sa kuwa ba? Ay, lagi ka balakang mama. Ako na bahala to. Sweeto na kuha to. Sweeto ka, ako di ko sweeto sa imong mama ka. Manlok, pamangka. Tara na. Nakakita magkukuha na kaisa, nasa ikikasabaan nga. Dili, lagi na. Nung sa magkabra, magkawin salig na ko. Nga, may rabagwapo ta. Tara na. Isus, uy. Tara na ba? Di ba kay masig wala sa mo di mong mama ron nga. Matimingan mo Dili, ato ta. lagi na. Ako lagi bahala. Lagi ni mo lagi. Manlok, mangka, uy. Tara. Balo na ba kang mama asli ni mo nga. Kuyaw kay nagbaba. Sus, maproblema man ka na. Ay, naginauna ang importante nga. Ay, ilati ka karon dayon. Di ko dawaton ana. Siguro na magkag negative. Di pa makita ka ato gani. Mag-una na ka. Tara na ba? Dua-dua lagi ko. Tara na lagi. Tara. Sa, oy. Gaya mo gawas, uy. Isa ba kalibangon kay kubasa yung CR, be? CR, ito raw. Kalibangon na yung kay ko. Boss, na pa may nalibang? Di balik kinugsaka kong tao. Sabi kay Diyos, kalibangon na yung kay ko, boss. Boss, wapa ko na human ba? Sorry, ang boss. Mana ka? Uy. Di ba kaya boss, ikaw na diya? Kaya ni mo, uy. Yan na. Baho kay kong tao. Tara. Ay. Tugba na lang tao, oy. Tara na ba? Tara na. Mala lang ang bahok kang tao. Tara. Ma! Saman, nara ko dire. Unsay tuyo? Ay, ma. Mayong hapon. Nako'y bisita. Kinsa man na? Ay, ma. Ako ang hiningog, ma. Ikaw ba? Imbis kipatarong kag eskwela, para midali mo na doon. Mga lalaki na noon. Ma, relax lang ba? Maulaw ta ba? Tanawa. Gingita bitaw kang ayaw sa... Daan akong nagpasidanan akong anak dong. Nga dili pa mag-uyab-uyab. Ma, pwede naman good ma. Dalaga naman good ko. Ote. Dalaga na si Grace. Nakapalit kay ko kaisa niyag napkin. Tis ha? Pagkaulaw ra ka. Lalaki mong ipapalit og napkin. Ma, normal na sa manag-uyab. Ay, nagpalag diha. Tubag-tubag pa yun ka. Testingi ko. Gabaan ra gyud ka nako. Ma, respetuwa akong uyab ba? Si Mr. Atang, day ma. Sige. Hutbagin niya akong pailob. Katilaw yun mo na ko. Ma, naniguro lang ko ba? Kadagan pang lalaki. Usa may gidalian ni mo. Grabe ni si Grace, oh. Lahi na po yung lalaki gidala silang balay. Bisag gibawalan siyang nanay. Hinoon, hiyaman ng kalipay. Ma, buhi tani. Buhi! Mura may tambay ang purma na. Ma, ayaw pasagad. Baba ra kay kag tanaw ba? Sige rabe, sa may trabaho na. Ma, maestro na ko ni ba? Ikaw ba maulawan tani mo? Ah, maestro day na. Ano ingon na nga, sir day na, sir. Dayon sa tas balay kay nay mga pagkaon diha. Una ka mo uli, kaon sa kay daghan kog makaroni diha sir. Ati man nagkris. Tara, ati man nagkris.